padong gapon may bukid. Nami diri aki kay wa man kadyo traffic diri guys. Traffic man gud dito sa main road. Nani Papa Refer? Mga bawang-bawang, mga sumili yun ka. Wow, paradise. Nice guys. Nature. Namig Apps Kuan. Namig Apps Park guys. Kay ganahan ko maglakaw. After na mukaon, ganahan ko maglakaw para ma-digest ang ikaon ba. Di pareha ng winter ba nga tugnaw ka sumugawas, tugnaw ka sumaglakaw-lakaw. So karon kay summer man, maglakaw-lakaw mi kay para muniwang para exercise bitapod guys kay makaload sa mong ning way lakaw ba wa exercise. Kinahanglan nato igalaw-galaw ang katawan, galaw-galaw ang katawan. We're here. Ita ko to garo yo ipay. Ang tanas sa kiyog nakaroon na ba daw ko nun. Jukay mo, ikibay dun. Dakay ka? Butsi-butsi. Naman si butsi-butsi diri. Sa sandal lang ko dapat nagsapatos ko. Amang kunis plano guys ng mga rimi diri. Sa ganahan man ko maglakaw. Mong narimi diri. Pag human naman gud na mo kaon ko nakahuna-huna nga ganahan ko maglakaw. Mong maglakaw mi diri. Nindot diri lakawan di ba? Kaso nagchinilas ko. Di dai pwede mag-trim coaster karon guys kay uwan. Amay daからやんないんだって。Butsi ba ito yun? Na sila yung mga prohibition diri guys ay ala bawal day mag-camping diri. Damaging of plants and animals. Unless dogs kanang way hukot nga iro daw bawal. Nya using fire. Ay nag-relax-relax lang siya lingkod-lingkod lang. Nindot mong diri guys kay hangin ba anda. Presko. Nak nay kuruma ha. Na nay mga lingkuranan. Diri pwede mag-picnic. Dato ta dira guys ay tower panorama viewing area mo na dira guys ay makita na to ang ubos. Sa una mahadlok po na sa kiyo dira karon gusto na mo tanaw. Indot pud sa pamati ba kanang mag chill ra ba kanang lakaw-lakaw lang away gidalian or kang dili lang jud ingon nga travel og ladyo sa pud kay kapoy mong mag travel og ladyo guys ja for the sake ni Aki mo na mag travel mi kay gusto na say gusto adtuan ba ja karon kay naramay mi diri sa do pwede ra mag chill ra hinay lang nice medyo gihangat na ko arita diri mukat-kat ta dito sa ibabaw ay get inside open the door. Mora mo na yang ganahan on good sorry da kimitay no. Careful, kids kite. Owe, matsu. Hairu. ぼっちは300円取られちゃってサンドイッチ。入るなら? Aki入らないって? Mo ni makita diri guys ay Matsumoto City. Mo ni mga makita diri guys namin sa taas na ay mga city na dira Matsumoto City. Naman ta sa ibabaw, so muna makita. Nice, diba? Naganganahan kag clear vision na pwede ko diri telescope. Hindi kiro yun. Miriri. My loves. Mama, mite. Miriri. Nang ka miriri. Ah, hunto da. So, kan iririn datte. So? Di mo mama tinay kara. Irinakti ini miriro kara. Tina to butangan kay moram ni hapon makita ra mo diri. Pero mas clear lang dyan na siya guys. So, amang kudang wallet si Papa ning naog naman. Okay ra na di na to butangan. Ibati ko kadlok ba kay nabasa nis pinakaibabaw. Ando ta tanawan ay. Na mga road ay busy ang kasada ay. Dagan kay bay. Siko. Jay ko. Mama, doko toilet. Munaog namin guys. Kapag nag-operate sa kiyo. Kani guys ay kay para sa butani. Kana ay para sa butan na. Si Papa. Papa, aki wa si kustay kara. Si Papa. Kung ano daw guys ay kung mudaghan ang tubig sa river ba. Kung sa tuwa pa ni kay muna siya baha. Gibuhuan today to guys kay para ang tubig ba mo flow. Ni ay buhuan kay para ang tubig kay mo flow.
こっち Kunain guys, marami daw ni. こう曲がってこうにシューッと滑っちゃうで。 Nani sa gastero no aka? 電車 Sa Kyo karon pa ko kay boss, sa Kyo hilig tayo og history. Murag isang papa. 何あるがいいね。 Pati bata ba nakaingon ko o kani ka ini mas lami jud ako na kwarta. Ingon man ko nga dili na mo sudlan ag kwarta ang katong telescope ba. Ingon din sa Kyo. O kani garo ini. Lamig gud ang kinabuhi na akong na kwarta. Pwede na gud pud tag sudlan guys kay 200 naman to pero walang gud pud na mo sudli kay makita naman pud dito sa ubos sa amin. Kasi tayo siya oy o kani garo ini. Mas lami daw na kwarta. Pero in real life kay lami majud ang ginabuhi na kwarta, di ba? Nindot ta paminahon ang kuan oy tingog sa mga langgam ba. Asimi man ron di man ron langgam. Kadungog mo na nga sound guys, nature nga sound. Wala naglakaw-lakaw diri ba. Nindot. Natira ang dream coaster guys, pero karon why dream coaster kay uwan man. Kitskite oy, kitskite. Sida ko na pud magduwa kay nagduwa ko na pud ang mga tao didto. To nasa queue ning abot na didto. Mina pa mi diri sa queue to na didto ay. Abot na didto ay. Nice. Nice man diri guys kay daghan kaduan mga bata. Ja kuan ba, malawak. Malawak ang kapaligiran. Pagpaduong man uwan, mga adlok man sa tamatan ug uwan. Oy ay. Ito mang langit to ri abo na yo. Sweet ra ay. Indot man diri guys so slide. Mga bata nagduwa ay. Ito na sila ay. Ito na sa cute si Papa ay. Na sila sa ibabaw. Sa Kyo daw isa dang paduwaon. May bata ay. Si Zara nag-inusara. Madara man di ay. Kalawan lang ko. Bailo daw sila. Si Agiro daw kuno kay kaya ng Akiyo. Kay ngubang bata man guys. Kay nagkat-katrak sila raba. By parents. Pero mahadlo ko oy. Simbakog matagak pala man, di na tumabalik ang oras. Simbakog Ginoo. Akong suri ikay daki ne. So, suri ikay daki oh. Papa, gambate. Wala sila dito ay. Kat-kat na si Papa, surrender na sa una. Daghan nag-training na agian, ingon na siguro. Surrender na, kadi na batanon. Akang enough na, okay? Enough, Saigo. So, Saigo des. Nasita pa doon dito ay. Tagpo, may duwa ni sa una katong trainee pa mi. Dira mi nag-zipline, oh. Katkatani guys. Nagchinilas sa manggod ko. Hadlog kung nagchinilas ako. Akang mati, mama. Mama, to isunite. Ano ko yan mo? Dami dati. Nakkanそれやる Titanic. Ikaw, Titanic ka. Papa to Titanic. Moti ni. Gamate. Oh, perfect. Dito yo. 初めて見つけた Apa man dito guys, oh. Apa diri ay. Ay. Di narita pa dong diri ay. Kay na ay. Dinosaur din ni ay. Gamag liog. Do, akang.
Oh, uwi ma di ikinayo. Papa kami mitai ne. Ba. So ko noriru yo. Da. Kuwari na yo. Indo ta maglakaw-lakaw. Uy, jadi init ba? Bugnaw ka tong hangin. Presko ka tong hangin. Ooh, it feels so good. Mama mo, nuti? ダメだよ。 Nandi? よくね。 Nandi mama dame? Ha? Nandi mama dame? だってね、怖いじゃんか。 Hindi daw ko pwede kay bugat daw ko maguba daw. Gambate. Gambate? うん Pwede na eh? やめ、僕はやだ。できるよ。僕はやだよ。風が来る。ママ歌ってるんじゃないですよ。おじいちゃんじゃないです。やめてよ、ママ、ゆらゆら。これ、できた。逃げちゃったじゃないじゃん。くどいじゃん。あ、Dami da tara ni. Papa, kuko da kiristo suru to ini. Hindi ta diri mag-relax ang pa na nakalingkod lang. Nice siya. Go! Last na ni kay kawano na guys ha. Grabe ang dago manguli namin kayo maguwan niya. Gusto ko magduwa last daw. Gataligsik na diri. Nindot na dira o kat ban jawa man ko nagsapatos. Lisod man akong way sapatos. Tara sila si babaw ay. Padong na sila guys mabisita sa unggoy. Lami sa pamati pa nga imong anak kay daghag activity, daghag interested, kanang ganahan mag-study, may na ba? Curious, like curiosity, nindot paminahon. Na diri ongkoy ay. Auzu man diri guys. Konnichiwa. Akong konnichiwa ite. Nay parot diri guys. Konnichiwa. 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 Bye bye. Bye bye. バイバイはいどうぞ。はいどうぞハロハーののちゃんロー。ハロー。はいどうぞ Haro daw akong haro. Bye bye. 前より増えたねなんか喋ってます Bye bye. バイバイはいどうぞ。ハロこんにちは。Bye bye. Palayasan man nun mi diri oy. Bye bye. Ohayo te akong itayo. Bye bye. Diyan eh. Cute ditang nahibawan kay hi dozo. Bye bye. Ohayo. Cute ka to ang parrot. Sure Oh, okay ko na ta ne. Papa, okay ko na tayo. Mihi! Akong mihi wa? 奥の部屋 Mihi! Akong mihi wa? Moromoto dati akong. Mihi! Mihi! Akong mihi wa? Oh, gue tak. Me. Hala, kuy. Magkikita pa daw kung sa ubang mga animals dire. Akong kuki-kuko. Akong kuki-kuko te. 食べてるから今ダメだって Yung mga manok ay
Japanese chicken din sila kay namas Japan. Magsirit-sirit og dagan. Nagaan ang pamatis ang lawas ba nga naglakaw. Pero wa may singat kay wa mong init guys. Bugnaw ang hangin diri. Padumi dira ay naipikak dira. Naipikak. Unta mo bukad ang kuan sa mubukad ang lubutan sa pikak. Nice kung gutan-aon ko mubukad. Pero tan panagsara man ni mubukad guys. Sure. Unto da. Konnichiwa. Escapeしたい人も Gusto siya mo escape. 鳥になっちゃって Ako na yan. Hey. Woo! Oh, papa. Oh, ako. Matatunjaw ka na. Chika ako sinay de. Matatunjaw. Kuha ko na yun, mama mite. Mama kukuiti mo. Kuha ko na yun. おいで 大丈夫だよ。Mite, kawai di show. Show us your beauty, please. Wado ni dag giupi ni jang kuan guys. Pakpak. Nanata diri guys padungkas mga unggoy. Bago na siya. Una inasamad nga unggoy. Bago na siya guys. Nanas jay wall. Sa una wa pa ni wall. Oh my so. Nasamad siya. Pero nanindot na siya guys. さ Nag-reform. んのお風呂 Kani liguanan sa mga unggoy nak. Ay, 水が mga unggoy ay. Cute siya. 足怪我してないけど Hi. 入る Aki wa saro naritay? なりたくない歩いてるんじゃなくて立ってるあっくんインタレスティングあっくんとサイズが大きく似てるかわいい。お馬さんしてるよあっくん Akong ちっ水ちゃあげてるい。かわいい。Ay, tigo dulu akatang kawaii. 餌餌 Wow, ti kawaii. わわわわわわわ Cute. Moto hosite, moto hosite. 見てるよ Oh, kawaii. Kawaii ni ちっちゃいの来 Akang. た Kawaii. すごいねママ Sugoi ne. So no hito mo saro ski da ni papa. Kawaii. Kawaii papa. Miti, kudu mo akatang mitai. Cute. Arigato te papa. Wow, cute. ママ Ima miso nondiru. Miti, ima miso nondiru yo ako. あー逃げちゃった水って好きなのかなティッティーティッティーあ餌食べてる Nakakatsan sa kunide. Nakakatsan ni. Tabi mo na sudete. Kawaii. あそっちにもいる木のった場所にもちっちゃいねママ ちっ Ito. ちゃい Papa, あっくんもさバイバイ Akio no sorikata mo saro ni na tsata. バイバイする Tanuki-san. Amari minayo akong kore wa. かわいいねなのこれも新しいね So, kore mo新しい. Wild pig. Murag wild pig man siguro ni siya guys. Inoshishi sa Japanese. Uli na mi guys. Maura to among adlaw karon. Umasiroy ako. Tano si? Yo kata ni. Ako. かかって言ってたよ Koko言ってたの? Ha? こげろっかAh. Ba. Ba. バイバイ Ah, ja bye bye akin. ちゃったごめ
Mo bye-bye sta kara akin da kara mo yasumod te. Kawai. Akong bye-bye sta kara ko. Among giinan muli na si mama ug si papa ning sunod ra pud. Adlok man dai pug mabidaan. Ikaw, kaya doon na lang papasok ko. Kiste. Kahantay gaya. Hantay gaya. Hantay na siya. Ito yan. So, uli nami guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye! Gihangat na ko. Cookie Coco!